Pakya sa mga NPA nga masulod ang Trento Municipal Police Station Sabado sa buntag. Milungtad sa halos usa ka oras ang binaylo ay sa bala. Duha ka sibilyan na hikap sa kinabuhi samtang duha ka pulis usab ang samdan sa insidente. Humang nga misibat ang mga rebelding NPA, duha ka mga miyembro niini ang gikatahong nagpatambal sa balay tambalanan sa Bislig City, Surigao del Sur. Pinaagi sa tawag sa usa ka residente na adtuan sa kapulisan sa Bislig ang mga samdang NPA. Nailhan ang duha nga sila Ricky Salde o Sammy Kalibayan. Giangkon usab nila ang ilang kalambigitan sa nahitabong pag-atake sa Trento Municipal Police Station. Kagabi, gibalhin sa usa ka balay tambalanan sa Agusan del Sur ang mga samdang NPA. Samad sa tuong bahin sa likod o samad sa tiil ang naangkon sa mga rebelde. Kasamtangan pa silang gipatambalan o gipailang usab sa investigasyon. Shermaine Nawitan, Patrol sa Caraga.